Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena Birhen Medalya Milagrosa. O Maria halangdon imperatis, sa tanan mga binuhat kalipay sa mga angilis ug mga bulan maglilipay sa mga makaluluoy nga mga katawhan, nga makaluluoy sa mga katawhan nga nagapuyo ug naghinanglan dinhi ning walo nga luhaan, binuhat na pinalabi sa Dios na dinayandayan sa hamili mga grasya ug mga hiyas ug sa taliwala kanila minglabaw sa imong putli nga walay buling nga pagpangangkon nga mao ang gipasidunggan ug gihandom sa ngalan nga Medalya Milagrosa. Midangat kami sa imong hinahanong mga tiil, puno sa gugma sa pagsali sa pagpasidungog ni anang imong mga labaw nga hiyas nga gipaninguha namo ang pagdangat sa pagpasaylo sa among kasalanan tungod sa imong panabang ug ang pagsunod sa imong mga bertudes, aron kinahanglan kami nga imong mga matuod nga anak, maangkon namo dinhi sa yuta ang imong mga panalangin, ug unya mahiagom kami uban kanimo sa himaya sa tanan nga mga katuigan. Amen. Ikaunom ka adlaw, dadunta ang Medalya Milagrosa kay mao ang makakaplag kanato sa kalibutan. Kining kalibutan ginasumay kanunay sa imong anak, dili angay sa pasaylo nahatag sa kanunay sa tanan nga na naghinulsol, dili angay sa santos nga inahan sa Dios niining pasaylua kining kalibutan sa mangin-ad kay ang iyang mga pagtulun-an mahisupak sa magpagtulunan sa langit nyo na magtutuon. Ang iyang mga binuhat sa lawayon sa mga mata sa Dios, ang tingog ni Apostol Juan nga nag-aghat kanimo sa pagtamay sa kalibutan sa katanan nga anaa kaniya, apan sanglit kami nagpuyo dinhi kaniya, mapilit kami sa paghanap sa mga daotang hangin nga anaa kaniya, kinsa man ang magahatag kanimo kalig-on aron sa paglali sa iyang mga paggipahaylo ug sa dili pagtagad sa iyang mga pagbiay-biay, kinsa man kun dili ikaw nga iyang dako nga kaaway nga sukad pa ang imong pagkabata, imo na nga gilikayan sa iyang mga limbong aron dili mabuling ang kaputli sa imong kalag dito sa templo sa Ginoo. Nagtugan kami sa wala pagpamalibad nga usahay na ulipon ang among mga kasing sa mga saad na kalipay nga makahaylo kanamo sa kalibutan, apan sukad hitilawan namo ang iyang mga kamalimbungon, ang mga kaguol sa kasing-kasing nga mosunod sa iyang kalipay o kaligot-got sa kasing-kasing makapait sa iyang kalingawan, ug labi na gayud sukad makita namo ang imong kaharianon kay bayhon diha sa Medalya Milagrosa nga gitumban sa kalibutan. Sa imo mga tiil ginatalikdan mo ang iyang mga payan, saad namo ang pagsupak sa iyang mga pagtulunan, ug tumanon namo ang among mga binasaad sa pagbunyag kanamo sa pagtalikod sa kalibutan ug ang iyang mga limbong sa dili pagtagad sa ipamulong sa kalibutan nga mao ang ulipon sa daghanan nga mga tawo, magapuyo kami ug mamatay sumala sa mga pagtulunan ni Hesukristo. Katapusang pag-ampo.
O berhen nga walay buli nga inahan sa Dios, sa paghatag mo kanamo sa Santos nga Medalya, ipakita mo kanamo ang imong pagtamod nga inahan, andam kanunay sa paghatag kanamo sa mga kaayuhan nga langitnon. Dawaton mo may gugmaon nga timaan sa among pagtamod nga gitunguha namo nga may sama unta sa gugma ug pagtahod nga gibatunan sa tanan mga angheles ug mga santos sa langit ug nga tanan sa mga kalag nga matarong dinhi sa yuta. Ug tungod kay ang labing maayong paagi pagbalos sa mga hatag ug sa mga dangat sa lain pa ang mga kaluoy, mao man ang pagsunod sa imong bertudis. Dawaton mo ang among mga kasing-kasing ug ginluan mo sama sa usa ka langitnong mga hardinera. Hawanan mo sa daotan, sa mga sagbot ug sa mga kailidgon nga ipakasala ug punon mo sa gugma sa Dios, sa matarong nga tinguha ug sa mga maayong buhat. Himua sila nga may sama sa imo ug aron sa tapos na kami niining kalibutan, padangat namo ang mga himaya nga walay katapusan. Amen. Memorare. Inomdome o labing maluluyon ni Berin Maria nga walas pasukad di paggayod dungog nga kinsa kadtong midangop kanimo nangamuyo sa imong palabang. Kung naghangyo sa imong pagbulig, wala makadawat sa imong kaluoy, tinukmod nining pagsalig aniya kami. O berin sa mga berin among inahan, miduol kami kanimo magluhod sa imong atubangan nga makasala og mahinulsulon inahan sa magbubuhat. Ayaw in taon isalikway ang among pangaliya sa imong kaluoy. Pamatiya og tagda in taon kami. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Adlaw adlaw kang Maria, ang pagdaygan taon ta, uban kang Arkanghel Gabriel, Ave maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Mayong gabi.